Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong gabi kanatong tanan no. Kumusta na kamong tanan diha, mga ka-listeners no? Ug karon no, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez. O palihog di ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo no kung na ako bagong i-upload o mga sumpay nga mga drama nga mga manindot nga sugilanon nga gikan sa RMN drama. Bayno di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez, si Fligger ug si Nansalan. Plastic ba di ay kung magbinuotan? Plastic ba di ay kung mas pilion ako nga mukalma kaysa mo react na lang sa imong pag-away nako? Ha? Unsa? Nangaway ko? Ngano mangaway man ka nako? Sabay ako nabuhat ka sa nimo, Ate Christine. Unsa? No. Kalilagay na siya gilak yun sa nimo ay. Anong gikusa? Nayabag ka? Unsa na nga pagkusi niya nga mas duol man na sa nimo? Basta kay nagkusi. Hala, ako na pa sa nila no ni Roy. Dili ko gustong away. I want peace, not war. No! Oh. Katawa lagi ka? Ay, gubat na diso. Sigun saon, wag ko'y tarong ginibayana. Karoon ka, manaw ko pagbalik ka. Gugda ko! Ikay gokoy! Ikay gokoy! Gugod mo din, dali din! Din! Wala ko kapagda. Wala na kong wapo. Kabisi na silang duwa. Wala na yung kupahong dili nga na sige hilak-hilak pero baliwaran nila. Makalagot. Ipasabot ka kita mo. Akong kalagat, Christine. Nagpahingo din sa pulis si Facundo. Stop! Stop din ako! Yana! Kuya! Kuya, help! I said stop! Nasayod ba mo kung unsa ng urasa? Wa! Ay! Kulang ito! Bisabot na kayo ba? Pasado alas 9 nas gabi. Ug nagsige pa mong sama-sama dinhi. Kuya! Come here, Yana. Take my hand. Unda nga. Kuya! Agay! Christine! Sinita mo! Oh. Ouch! Oh! Are you okay? Gibikugan ka. Kaya bitaw ka nga undang nakay. Wait lang, lang. Sila ingon mo gibikugan ko. Miyagay man ka. Kay gitumpan man ini bayuta ko tiil. Lain sa hindi ko muagay. Damn it. May dive ka kay nagtuo kang gibikugan ko, no? Interesting. Oh, Yana. Come here. Kuya. Mukawas sa pool. Okay, kuya. Wala lang ko ninyo, guys. Bisan inyo kong giaway. Unsa? What the? Kumaya, no? Ganyan pa ka ng imong... Dahil, kabantay ka. Tas kay kaglinya, kabantay ko. Nga na, ato amang-amang niya karon ana lang. Kuan kan
kalimot ka nga, selective ra akong mga paglitok. Mao nga, hihirigid akong maingon. Hihi. Nakadialog diri din makata. Da. Uy. Pildi ka kanina. Ikaw nagugod na ako, ha? Ay, karang ka! Kaya napagsakan niya sa puto. Kung iyang gibukutan sa tablet. Pakin ako ninyo. Check! Hoy! Hoy! Apil pa ko ninyo, ha! Thank you sa towel, kuya. Hindi po sila sa pagtuwa. Kuya, kitog na ako. Manood na ta. Okay, let's go. Isang aya ko, Sir Ali! What? Kuya Facundo? Makatubang ko nimo ha? Nga na may hunong ka. Sure! This woman? Kuya? Kuya, asa ka pa inyon? Nga na may balik magkasagi! Kuya Facundo! Sa to, pasungay ka na ko. Ali. Yes! Kanina. Go! Makatubang ko ha? Yeah, sure! Ang magpa... Magpaunsa? Sungay ang sumpay, sir. Sungay. Buot ka. Dili ba ikaw ang musungay na ko si Sir Ali man? Sir, sungayan ako at ka sa maslaw. Kanina, laom na. No! Pakini mo na mo. Ali na, sir. Dari, tubang na ko. Bundan mo o i-drain ako ng tubig sa pool tungo ninyo. Makalagot. Oy, tama man sa to, girl, oy. Nangunot na itong skin sa water. Kaya kung sa pagkutang rasa ko naligwa. Daho, Bisa na. Karon pag ko malingaw sugod sa itong pag-abot ini, unya na-spoil lang tungod atong tigwa nga. Gwapo, ha? Murag higante. Nga macho, ha? Ew! Pero tight ni mo, ha? What? No way! Hi, way. Basta naglagot ko niya. I am super califragilisticexpialidocious! Ito yan? That was the first longest English word sa una. But now, ikatulo na lang siya. Tataas! Mas pala kong litok. Supercalifragilisticexpialidocious. Hello! Ikaw ko no? Super kalye-kalye-doses. Mao na diha. Mo na first ha nga taas nga word sa English, okay? Hoy! So, unsa ang first and to? Pneumonal ultramicroscopic cellivolcanosis. Kasabot ka? Mo na first longest word in English. 44 letters na tanan. Wow, girl, yung babitaw ko. May nakatunan dyan kasi skilahan. So, di pagtuon niyo man ako, matug na ko tibok adlaw sa klase? Ay, dili ba na ito, Che, bisag matug ko usahay, pero nagpabiling na minaw nga akong dunggan, no? Pero, balik tas tiguang, bi. Nagwapo. Nga ikaw ra gigwapuhan. Aminin. Ang, Nagikilig ka ganiha. Kinagtuo ka nga ikaw. Inumdan ko nga nung kalit kami dahil pabalik si Chef Facundo sa pool. Pero di ay siya na di ay. ansa? Kasi pagtuon niyo man ako, uy. Ha? Feelingon? Ha? Dili ko, no? O bisag makagusto pa siya nako, never nga makagusto ko niya. Ay, ibutang nato nga magagusto yan og manguyab nimo. Di mo sugton. Sugton? Si! Hipokrita! Dahom! Che! Sugton. Pero sama sa uban, ako rasabdayon siyang i-junk, kay di nako siya type. Di nako trip ang mga tiguang. Ay! Babi ka, girl! Matiguang ka, ha? Mura gito kung sa katiguang si Sir Facundo. 32 palagi siya, 32. Kung balihon mo na number ni Michael Jordan, 23. 32 siya, mura siya si Magic Johnson. Likon pa kay tuhod, girl. May mas ligon pa og tuhod niya, mao nga nor. Ha, di ko ni ano. Ay! Unsa? Really, Kristen? Ah! Oh, Sir Facundo! Facundo! Patay! Ano na ka niya? Nakichismis ka, no? Ganina pa ka diyan, sir?
just enough to hear sa inyong ipanagsultihan. Ug ayaw ka bala ka, Christine. Kay wasab sa kung hunahuna nga mo patol og parihas nimo kay immature. Not in my lifetime. Unsay akong ikalagad ninyo ning sayos kabuntagon. Ikaw na isulti, Papa. Niyami kay... Paibaon ka. Nga, nahuman na ang mga adlaw. Nga mong gitagal nimo. Nga makitaan si Christine. Og tungod na, ang mga tao na ni Papa, ang mulihok, aron makita ang umaabot akong asawa. Di ba, Papa? Tinuod na. Di ba nga usaman kabuan ang inyong gitagal nako? Buwan na sa sunod adlaw nga nawa din si Christine. Wa pa'y balita nga hangtod karon nga nakikita siya. Mao nga kami na mismo ang mangita og paagi aron Aron makita si Christine. Di ba, Papa? tinuod na. Pero Og tungod ni ana, gipasugdan na namo ang paglihok aron makitaan karong adlaw si Christine. unsa? Kung ang mga sakop na ni Papa, ang mulihok, dugin ginang niya. Tulog ka adlaw. Gadili siya mahibawaan kung hain man siya ganon. Unsa? Oh, ano bang na imong reaksyon, kumpadre? Oh, pasaylua. Matod ko nga unya na ta magtawganay ang kumpadre kung mapakasal na nato ang imong apo ug akong anak. Pero kay tinaw pa masahayag sa buwan nga mahitabo na unya ka na. Busa nga, oh, kumpadre, sa dili madugay, mabalik na unya din si Christine. No. Dili mahimo. Why? In fairness, nesses. Ni mo, girl. In fairness, nesses. Da. Makamao ka nang. Makamao ka nang. Kanang mananum og buwak. Look. Look what you've done. Look what you've done. Nindot oy. Nagharag. Margatong pagwan. Nanalingaw ka. Di ba obvious? Dahom! Grabe siya, Ay, mag-ugbok lang gani. Di pa yun mapatoled. Di ka makapatoled. Nga naman na, Ay! O siya naman ugbok na mo, girl, nga mo toled. No, bastos. Bastos Ay! ka. Why bastos? Why bastos akong gisulti? Ang imong una-una, rabi bastos. Matod pa ni Bambina sa tumoy na sa dila. Mahimo pa, Melvin. Dalian ang imong gibuhat diha aron mahuman na ta. Alimuot na kaayo. Sigot na kay ko. Init na kaayo ang sun. Murag nagmutusok sa akong skin. My gosh. Wala ba ko'y sunblock? Madamage na kanya ako ang akong skin. My God. I don't want to have tum-tum. It's so disgusting. Hoy ka! Wadi ka... Ako may bahaw nga uso na ron. Pabutang-butang o kanang... kanamang... Sina... Frinkles? Freckles na day. Frickles! Frickles! Sa picture. Sa personal ay na lang. Lain tan-aw, no? Pagdali na, diha. Ayaw sa ako man nagpagdali. Nga nag-usap pa man ko sa imong mga agi. Baya ako pang ipatulid. Ipatulid pa na ko ng mihang. Kabantay ka, nagtakilid, miharag. Action nagkuha. Bastos siya kang bayuta ka, eh. Bastos ka. Mas bastos kang bayhanak kang maguna-unak. Bastos bayuta. Kuya? Kuya, gagad ang takag-juice. Ni Aong. Thank you. Gusto na ba ang timpla, kuya? Yeah. Gusto ko mo serbisyo ni mo sa tibuok kong kinabuhi, kuya. No, di na kinalang buhaton mo kanayan. Pero gusto man ako. Mas gusto ko nga human ka nga makagraduar sa kolehiyo. Makakita ka og mas nindot ka trabaho. Alang sa mong ugma. Ug alang sab nila ni lola nimo. Mahimo ko kaayo ka na ubanin mo, di ba, kuya? No. Di mahimo nga
katabang ka lang sa tibuok ni mong kinabuhi, Yana. Katabang? Katabang rigid ko para nimo, kuya. Huwag ko'y daw tang intensyon sa kong isulti. Ang buot ko lang ipunto, mao nga, gusto kong makabaton ka og mas nindot nga trabaho. Trabaho nga nahaom sa imong eskwilahan. Mao ka na'y hinungdan nga gipatunghat ka, Yana. Kuya. Kung makakita ka og mas maayo nga oportunidad sa laing dapit. Dili, kuya. Dili ko gusto malayo ni mo, kuya. Anhira ko uban ni mo og ni Lola. Dinhira ko, kuya. Yana. Katapoy. Wala na, hadya kami kung sabot ka. Da. Wala ang kuan. Ang steam sa American Rose. Kabantay ka, anak. Ada, anak. Ang kaya, ay nga naman ka. Sa problema ni mo ba yun? Kasaba ba ni mo? Ang akong gamot. Imong jogbokan sa rosas. Ay, hala, sorry. Sorry, girl. Sorry. Sorry, girl. Napaaka ka bitin, Melvin? Ay, kuan ganing kwa. Waoy. Oh, dagdugo ang imong kamot. Sa manita po. Kuya din. Wala kaso, sir. Ay, gamay ran niya. Pero ang sakit. Ay, naugbukan sa rosas ni Christian. Kaya ay nakapulin sa iyang mga mata. Where? Let me see. Ato bang kunon ako? Time sa... Wala. Kumot sa'yo ginawa kami tayob sa kong mata. Wala. Is it still there? Napo ba? Gusto na. Wana? Palayo na. Kay mahagkan unya ta ka. Oh, what? What did you say? Ingon ko palayo na kay mahagkan unya ta ka. I thought you said nga dili ka ganahan ako. Mao man gani. Layo na. Kay wa ko'y planong muhawak sa lalaki nga di nako type. Nya doon na ba kay na imong naong sa kong naw? Kuya, dali na. Oy, kung magkabira, ha? Nag-iyak ka, girl, na nag-iyak. Mamalig na ta sa sud, kuya. Init na kayo din eh. Get up, Christine. Gabarok naman kundaan. Yeah. What I mean is... Natarantag pinakalit ay. I'm not. Dali na. Kuya, asa ka? Uban ko, kuya! Kuya! Hala, gagda ka, girl. Wa! May volunteer ko. Mura kag doktor. Doktor. DR. Dinhira ka. Tabang dire kay sige ra kag pahayahay danga kanang pariha sa banon tag standing ining baya. Oy, dire. Ay! Uy, iko! Lakaw na, girl. Christine! Hala, gitawag na ka, girl. Go! Diasa mo ha, excuse. Mag-dating alime. Bye, Yana. No, dili ko pasugot nga mahibiling ko din eh. Buhay ko, Melvin. Abs. Buhay ko ba? Yan na kon, makabiya na sila. Lechya ka ha? Kapisad ka. Gilaguman ka na ako? Ambot lang, panamin lang. Abi pala, nanaway ko. Dili ko lagom, no? Brown ko. Kita ka? Why? Maya, action magahi ang tingwag. Ano ba niya? Lang, gahi na gyada. Abi kayo naman din ni Sir Pacondo. Ay, mama kong gi-force. Oy! That is why. Ala, milumanay na sad. Ay, nanggawas niya. Maya, nanggawas na. Sabang iyang mga in-English. English era magyud ko. Oy, di ko ka-tell. Mas Englishera ang akong ikatubang permi sa una. Saan na? Ganong itunulan man ko ni mo guna. Kay milakaw man ang akong Paris, dinhi, kaganiha, ikaw na'y pole. Manggona ta, dahom. What? Ang sakit ang Katolika Kundo. Og sakay si Christine. Ala, may babay na to, tanawa. Dili ni mahimo. Nag-uban sila si Christine. Dili ni mahimo. Kuya! Kuya! Wait for me, kuya! Nga naman magkumalayo sa ako na imutangan.
girl, syunga sa ka. Gikuptan ako imong sayal sa luyo, Makapalayo din ka. I hate you! Ay, kabala ka. Yan na, kay I hate you too, Stop staring at me. Yun, saan mo pagkahibaw nga nagtuto ko ninyo? From my peripheral view. Ano pahiyom ka? Bawal? Bawal kung pahiyom ka nga wa kong mahibaw kung ano. Gusto siya kang mahibaw kung ano ni pahiyom ko? Ano? Kiss me. Ouch! Kasi problema ni mo. Uy, kasakit. Don't say it again. Katong kiss me? I said stop saying it. Kay? It's not proper. Kiss ra, di na proper. Lo? You're asking a man to kiss you. Man, bitaw. Man nga mas maguwang kay nako. So it doesn't count. It's still a kiss. You're right. Kiss sa tiguwang. Isulti na pag-usap, kimakita ni mong gipagita. Nga kiss? Don't test me, Kristen. I am, kuya. Come on. It's just a kiss. Kiss sa tiguwang sa... How is that? Para sa katiguang sama na ko. Let's... Insa na? Nasya ka? Nakalitan ka nga lamiday mo haw kang sa katiguang sama na ko. Chika! Playgirl ko. Pero dili ko magpakiss akong lips. Kutob ra sila sa akong agtag ug aping. Bahalag mo abot sa liog basta dili sa akong lips. Ug nagtuo ka nga mutuo ko. Wa ko'y labot kung dili ka mutuo. Pero gi-reserve na ko akong lips sa umaabot akong bana. Huh? Ug imo pagid siyang naunhan, no? Six mo smile diha. Suko na makaganina nga ni pahiyom ko. Ayaw sa pahiyom diha. Childish. Ay, lagi pahiyom ko sa ba? So it's true. Ako na. I hate you. Thank you. That I hate you. Praning ka? Nga ko rin ang imong first kiss. Girl, balandong na dere. Enit na kayo, dangom. Huwag na kumuplag ng imong skin sa yuta. Ayun na, ali. Ay, baya. Laon sa naman na, oy. Laon naman ng imong gibongkal diha. Gusto na na, oy. May ilubong ka. Oy, kisa man, ero, iring, manok, baka, kabaw. Ay, wala, bidol yun siya. Kanya imong ilubong dito, ay. Ikaw. Dali. Yan na bata, boy ko mayot. Abang, yan na buwang. Ay, boy ko. Dagan ka lagi. Leche. Ay, nagkaroon sila si Facundo o si Christina. Wisit, Jiroy. May adlaw ra mong duhan ako. May adlaw ra unya mo. Hey. Christine. Look. Kung nasuko ka paghihapon sa kong gibuhat, I'm so... Kita ka, ha? Gibusog pa na akong mga mata sa palibot. Ay, nindot yun kaayo ang mga dapit nga akong nalabian ay. Nindot kaayo ang view. May mo bang pagkulan mo ang aircon o niya ablihan lang nato ang bintana? Oh, sure. Oh. Lara, abli na. Wow. Kanindot sa hangin. Wow.
tinuoy gid ang giingon ni Lolo. Mas nindot ang hangin sa probinsya. Oh, Ganito yung tanaw. Manaling ko managlantaw sa gawas na nasakiran. oh, kanang punuan. Hunong, hunong. Please, may babang mohunong una ta. Fine. Thank you. Oh, Christine. Christine, nasa ka paingon? Ay, pagdagan! Shit! Christine! Musibat siya. Tilimay mo. Christine! Christine! Di ka may mong mupalayo. Christine! Christine, ano sa ba? Ouch! Kasakit! Sakit? I'm sorry. Pero di ka may mong mupalayo gikan din eh. Muanhad ako na akong punuan sa akasya. Mupalayo na agad. Sakitan sa kong kilid. Uy. Muanhara ka anang punuan sa kasya? Gani, muanha, gani. Nahinumdum ka na anang maong punuan? Ha? Hinumdum sa unsa? Oh. Mahimo ba? Wa para ba ko mahuwasin ni mo, ha? Wa pa ko malimot sa imong gibuhat. Mamabuhiin ako. Giganahan sa kasi gigakos ako na. Nabarog ka na ko, be. Oh, sorry. Come. Chef. Ilakaw na siya paingon sa dakong punuan sa kasya. I wish mora kini ang yawi nga mahinumdum siya sa iyang kagahapon. Hinaot pa unta. Oh. Kanindot ka din, uy. O kining punuan sa akasya. Wow. Maka-amaze. Karaka nagkikitan-an. Dako na kayong iyang lawas. Taas na kaayo. Ug dagko na sad kaayo ang iyang sanga. Oh, kanindot din, uy. Kalandong. Ganahan ko din, mulingkod ko din sa may punuan. Bahala ka diyang fakunduha ka. Dinisa ko. Milingkod siya sa tungod sa dakong punuan sa kasya. Christina, gipiyong niya ang iyong mga mata. Oh, pabuton ko lang una siya din eh. Di ko na lang una siya dulon. Ali, kuya! Kukda ko! Dali! I'm coming! Ali, kuya! Kukda ko! Dali! I'm coming! Lahi na niya ang imo magustuhan. Ug dili na ako. Kay bata ka pa kaayo. But I want you to be my kuya forever. So when I grow older, I want to marry you. Christine? Oh, may problema ba? Nagdamgo ko. May mubag, may bawan? Nakita na ko akong kaugalingon sa bata pa ko. Ug may kauban ko nga lalaki. Ang iyang tingog. Ang iyang tingog. Unsay na siyang tingog? Familiar na akong iyang tingog. Huwag ka na makaila sa mong laki sa mong damgo. Wala ko makita ang iyang naong. Hanap kaayog yun. Ang iyang tingog lang nga akong mabati. Pero ano ka, ano nga? Pero may kumang mabati ang iyang tingog ni Milabay mga adlaw. Naglipokit ko ay. Kay mahimo ang imong damgo. Dili kay damgo lang, Christine. Kundi, kabahin sa mong kagahapon. Unsa? Huwag ka ba ginhinumduman sa mong kagahapon?
nimo ang akong kamot. Close your eyes, Christine. O ginumdumi ka di pag-usap. Ganito rin Hinumdumi ko, Christine. Unsa? Wa ka ba hinumduman sa mong kagapon? Kikuptan nimo ang akong kamot. Close your eyes, Christine. O ginumdumi ka di pag-usap. Hinumdumi ko, Christine. Unsa? O ganang hinamduman man ta ka? Sure ko, nga karon pa lang ta makakita, Facundo. Dinhi sa asyenda. Nakasiguro ko nga wa pataka ikahinagpo sa syudad o bisan asa. Dinhira. Tana. May atuon pa magkata. Alina, tana, let's go. Huwag na siya may numdum na ako. Ito, lami. Ay! Diyan man ka, sir. Ganahan kang hungitan. Ay, di lang sa... Ako lang. Mas makasabot pa ko ni mo, sir, ato mag-amang-amang ka, oy. Dali kay ko nga makarelate. Lami kay mo luto og puto si Manding, no? Ay! Hindi ka bantay ka, sir. Lami yung kayo ang iyang puto. Murag yung kanang si Ate Delia Viente. Luto. Tapos negros lami kayo iyang puto og si Kwati. Oy, liwat kayo ni Lola Trincia og Lola Siano. Hindi ka bantay ka, sir. Piso kayo ang iyang si Kwati. Dagharagi shout out, ha? Kabantay ka, sir. Kabantay ka. Viente family. Nabaw ka Salamat. kung sila nakapaspiso, na? Kuan, gida ka ng tabliya. Dili. Dili. Unsa man di ay? Naibaw na ko. Gisagulan ng cornstarch? Di, gihapon. Flour? 8, 5. Ha? Wrong. Corn? Pero, walang siya man mahong bugas, yes. Unsa lagi ba? Hihihihihi. Nanasa na yung mong hihihihi. Ikaw, sir, ha? Lagi kang pinahiyuman na ako. Madagan ni kunin mo na. Kabantay ka, sir. Madagan ni kunin mo. Mga mahan ginawa niya ka sa akong isabak. Di lang sa. Piso gyud ang imuha, oh. Nakabantay gyud ko. Dilagay ko na piso ako, ah. O, tanaw, oh. Ha? Oo, bitaw no. Wala, mas piso ning akong si Kwati tanawon sa imo lagi. Nga ano di ay. Ay, lahit tingali ni paghimo, ay. Higop, Bel. Okay. Asalami! Daoy! Nahino, nabantay ka siya, nahuna tinoon, nahinay ka na kong higop, tas kayo itong higop pa. Wanahinoon ko ikatusluban sa biko. Ganiha puto, karon biko, ala, kanindot. Ano pa ka, Mel? Gidadaan pa ta ka. Way, kabuutan, oy, thank you, Yana. Higop na sa... Ay, kasakto yun sa kainiton. Ay, hindi na makapasok sa simod. Ay. Lord Bagod, patilawa tabi. Tilawa tabi. Ayaw, dilaw. Ayaw na, Ellie. Special ni, para ni Melvin. La, why? Matouch mo lang ta. Ka-ampere ni mo, eh. Ang sa ta. Piso kay ang squatting niya, ako saktura. Kay Bobby kang ganahan sa kuha ng piso sa din, ha? Ay, kasunod na lang, Ellie. Kanang mag-away sabta. Ha? Ha? Mag-away? Mag-away sa mundo, ha? Makikaway kag-amo yan, na? Uy, nakabantay sab ko, ha? Mag-Ellie ka lang ni sir. Ayun, anak man lang gud ni kasuod. Dili ba, Ellie? Mao man gani nga dili mahimo nga muhigop siya anang imong sikwati, kahimuan ra unya nako siya ana kun mag-away nami. Why?
Hala no, may pag-awayon ka kay mas lamion ni mo ang sikwati. O di sige. Awaya ko sige. Aron timplahan ta ka anak kanunay. Sige na, hudda na. Saman ganahan pa ka, kahimuan pa ta ka. Na may daghan ini sa kusina. Uy, daghan pa. Tinuod ha? Ah, Hudda. ay, higam hinuon ko, naigam ko. Hala, nakaduha ka tasa na hinuon ko. Ngayon ginahan pa ko mo higop. Ay, himuan pa ta ka. Kadit lang ha, dali ramang good. Hala, dali na di. Ay, dahom. Uban ko, biyar, makason ko. Ay, ayaw lang kay makakitaon niya ka sa akong secret receipt. Hala! Naa. At sa man na yan. Ala yan, makainomdom ko yan. O yan, tadloy ko, bi. Yan, alam mo na magtigre. Arat kan mauli namin sa siyudad ni Christian. Ingon sa anaon ako, paghimo. Tadloy ko. Sa'yo yan na kaayo, Mel. Sa'yo na kaayo, paminaw ha. Tunga sa basong tubig. Uy, kagamay rin ko sa tubig. Shh, pahuman na sa ko. O, sige. Paminaw, good, ano makatun ka? Paminaw. Hilom sa mundo ha. Human sa tunga sa basong tubig, itak-ang na nimo sa biya na nga kasirola. Uy, ganong biya man. Hilom, sige, pamati. Oh, Gani. sige. Pahilom sa, o pagkahuman, itak-ang nimo, pabukalon. Inigbukal na, maglunod kag usa ka tabliya. O sa katabliya, bra. Espiso malagi ka ayo. Wapagani, mahuman. Paminaw, lagi, kaya ba pa mahuman? Ganahan ka makatun o dili? O, lagi. O, di na ko mo tingog. Sige na. Okay, sige. Human ni mo glunod sa tabliya, kuhaon ni mo ang map nga gigamit ganina sa katabang. Nganong? Ayaw sa lagi ba? Og pagkahuman, pugan ni mo sa may lababo. Og sauro ni mo ang pinuga sa planggana. Nga! Oo. Unya ang pinuga. Magkuha kag usa lang ka baso. Imong isagol sa nagbukal nga sikwati. Unya, pabukalon og usab. Then, put sugar to taste. Kana, espiso na. Gisagula di mong pinuga sa mapa nga kong si Kwate. Wow! Labi ni ko! Murag makawas naman na mong tinaisig yun mong sinuka. Kaya ito nang pupuon, Big. Kaya itong lutuog balik. Kalaan dyan. Gipainom ko na yan. Ba't talaga na kung may anak ka? Dahom! Mauday angay niya. Dili pa katuigo, Lula. Tigalig masayod si Facundo si mong gibuhat. Ug tingalig maospitalo niya ng tawhana. Pinabukalan man to, Lula. Patay ng kagawad to. Pero kung wa mamatay, siya'y mamatay. Pili na kung ano gusto. O atong paliton. May daghang mga display ng mga sinina din sa merkado. Mga ginagmay ng mga tindahan pero kumplito. Christine, Way butik din wah. Sa syudad, mura kag anhara ka makakita diha. Sa dagkong mga mall. Oh, I miss shopping. Kung magbinuutan ka, may mong dadun ka sa syudad. Aron magka-shopping. Tinuod? Hmm. Yes. Happy? Ma'am. Binuutan nga way sagol ka plastikan. Ug kakugi nga imong kabubuton. Ha? Pinuutan nga way sagol ka plastikan? Well, okay na ko, anak. Pero ang kugi nga, pwede lain lang.
Di gid na ko kaya ang mga buhaton sa bay. Daghan magkakatabang. Anong kinahanglan magyud mga hago-hagoon pa ko nimo? Di day pwede nga i-treat na lang ko nimo as a visitor? No. O da ito, oy. Kay nagkinahanglan da ka na kong bayran. Tugod kay imo kong gipakaon. Kay kinahanglan nga makuha nimo ang akong buot ug atensyon. Wa pa di ay. Narabit. Juicy. Mindful. Hilason. Pero ngayon, Dato ko sa amo sad no. but not here. Ona. Sige na. Makuha lagi dayon ta ka no. Ako pa. Wow. The level of confidence. Naman, syempre. O, sige na. Makapili naman kaha ko bisag unsay akong ganahan. Okay, sige. Go ahead, Palitan nimo bisag unsay akong gusto. if you like. Basta ha. Go on. Kaniyat sa. Ati, nakay karton diha ti. Ana, inday. Sabi mo, ima baliton. Dili ati, oy. Gamiton ako sa pagsud ining tanang sinina nga gihanger dinhi sa imong tindahan. Ha? Wait, So, di nagsud ang tanang sinina nga akong itudlo, ha? Sugod anang sa ibabaw paingon dinhi sa ubos. ha? Ang tanan, ma'am. Ang tanan, way pilion. Basta tanang sinina ni mga baligya. Ay. Salamat kayo, ma'am. Salamat. You're welcome. Wait. What? Palito ng tanan? Huh? Dito na ko sa mansyon mamili. Kapoy kay dinhi, uy. May sagol pa ako sa merkado. Mas gusto ko dito sa mansyon. Kay ang tanang di na ko mapilian, ihatag na ko sa uban. Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. Si Plager ug si Nansalan. O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.